What's up mga kapasaway? Sorry naman kita sa sininga edisyon nga istorya. Okay? So, ang ating napag-istoryahan subong parti ni sa kay Iyado kag kay Maninay. Wow, perfect! Bilatibay rin na. So, muna yung suburan ta na, no? So, may ara isa ka baryo. Ay, isa ka baryo na layo sa syudad. Di kinanglan mo pa magtabok sa sapa o sa suba para makakadto ka sa syudad, no? Ang mga tao sa baryo ngayon na kinanglan magtabok para makapamakal sa mga galamiton, mga pagkaon sa syudad para sa ila sa baryo nila kag balik naman sila nga baryo, no? So hulong doon ang ilang lugar, no? Bilatibay ito mo ni. So ang storya ni pati kay Iyado kag kay Maninay, okay? Taga baryo na sila. Si Iyado ang edad mga 22. Oh, perfect. Murusgan gid. Si Maninay mga 40 tahon. Bilatibay. Tibay may mangumpra sila sa syudad. Matabok sila sa sapa. Bilatibay nagdunganay sila nga duwa. Si Iyado kag si Maninay. Perfect. Ay, bilatibay. Perfect. Tiyan mo niyo, tinudungan na sila. Tikitaas ang tubig. Kataas ang tubig, ang hambal ni nagayo si Maninay kay Iyado. Nga ang hambal niya nga, Iyado, basi pwede mo ko mahakwat pakadto patabok dito kay para hindi ko mabasa. Si Iyado nagpasugot. Nagambal si Iyado nga, okay Maninay, wala problema, basta ikaw bilatibayaran na. Ginakwat si Maninay. Ginakwat siya kay Maninay. Gunumay do, smooth, bilatibay. Tabok na sila sa sapati kay kadalom ng tubig. Hana na nga sa tunga-tunga sa sapa, bilatibay si Iyado nautgan. What? Si Iyado nautgan. Nagtindog ang iyang batuta. Di puta ya. Pagtindog sang batuta, ginakwat sino mo, Maninay? So nautgan siya, nagtindog yung batuta. Natuslok ang buli ni Maninay. Upilang tibay samtang galakat gaubok. Galuslos si Maninay sa kamot ya. Nag-ungot ang ulo-ulo ni Iyado. Bubilat tibay Gago! Puta, nagsalok. Bilatibaya. Di samtang malapit na sa hunas, pagtabok nila, ang hambal ni Iyado. Di Maninay, ibutang tanaka. Ang sabat ni Maninay. Karon lang Iyado, lagaw-lagaw tanay. Di puta. Si Maninay nanamitan. Gago! Puta nga Maninay. Buisit. Yan nga story. May graro. So ang sender sa tingin nga storya, amo si Journey Lubiras, no? Perfect ang kita si tao. Aslo. Ay, bilakibay! Perfect! So, gina-wash out ko na. Ganun namang wash out na diretso Yung droga mo. Gina-wash out na ang sender si Journey Lubiras. Kaupod sa iyang misis nga nagapamatik. Yung nagalantaw gid. Si Melissa Lubiras. Oh, perfect! Ay, bilakibay! Perfect! Okay? Wash out man dira sa Milgar family. Dira kay Morgana Milgar. Wow! Perfect! Kay Mr. and Mrs. Ryan Olivo from Norway. Perfect! Bilatibaya. Katahom. Kay Dominic and Brett Bonafé from Sumag. Kay Jenny May Bernal and Eugene Milgar. Wow! Perfect! Toto John Luffy. And Ka-What's Out TV from Silay. Gomez family from Cadiz City.
Michael Garcia from Taculing or Jaculing. James Trigo, Genus Andrade, John Maverick Martinez, and Aladino Arca from Murcia. Mr. and Mrs. Pasigado, Larisha and Patrick Pasigado from Dubai. So, hi na sa inyo. Congratulations! Perfect! So, maraming salamat, no? Kamay pa nga nalingaw ka mo, kag nalipay ka mo. Kaya ko, nagutom na ko. So, maraming salamat! Nasunod naman natin nga storya. Bye!